Maayong gabi mga igsoon ug mga higala, nining takna sa kagabion. Uh, Unang-una, salamat sa Ginoo nining manindot nga kagabion, no. Salamat kayo sa atong buhi nga Dios ang maoy tag-iya sa tanang butang na atong nabatunan o atong nakita bisan pa man sa wala natin makita. Aning takna sa kagabion mga so higala, magisgutag pipila ka mga sultanan mahitungod aning maayong balita or good news. Kini nga mensahe alang ni niadtong wala pa masayod kung unsa ang maayong balita or good news. Naot nga ato ning ma-deliver o atong ma-explain og tarong aron sa na masabtan ninyo sa nga masayon. Mala diri ang good news or gospel itong basahon na makoy giandam diri. Sumala pa, the good news or gospel is the message of Jesus Christ saving death and a resurrection. The word gospel comes the Greek word evangelion, which means good news. And there are some good news include: una, good promise of forgiveness from sin or saad sa Ginoo sa pagpasaylo gikan sa sala. Natay mga bersikulo na dire, unang Juan kapitulo 1 versikulo 9 nya, Luke 23 verse 34, Salmo 32 versikulo 5, Salmo 103 verse 3, Isaiah chapter 43 verse 25. Mao na ang pipila ka mga bersikulo sa God's promise of forgiveness from sin. Pwede niyo nang basahon. Kaduha, the reconciliation of humans with God or pagpakig-uli sa tao ngadto sa Ginoo. Mabasa nato na diya sa Romans chapter 5 verse 10 ngadto sa 11. And 2 Corinthians chapter 5 verse 18 to 21. 2 Corinthians chapter 5 16 to 21. Pwede nyo basahon. Katulo, the promise of eternal life in Jesus Christ. Mabasa nato diri sa John 3:16, John 10 verse 28, John chapter 17 verse 3. Ano ang pipila ka mga bersikulo sa promise sa Dios eternal life. Kaupat, the kingdom of God is being here. Atong mabasa diri sa Luke chapter 17 verse 20 to 21. Mabasa sad nato diri sa Mateo kapitulo 6 versikulo 10. Diri sad sa Mateo chapter 3 verse 2. So mao na siya ang pipila kasulod nga naa diya sa gospel or sa good news. Diri sa God's promise of forgiveness from sin atong magbasa ta. Itong basa ko diri sa unahon atong basa ang Lucas 23:31.
Lucas 23:31. Ah, 23. Lucas 23, 34. 34. Sumala diri sa mao nga bersikulo, unya si Jesus miingon, amahan pasayloa sila kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat ug ilang giripahan ang iyang mga bisti aron sa pag bahin-bahin niini. Diri sad sa Salmo 32 or diri sa Isaiah 43 verse 25. Isaiah 43 verse 25 atong basahon. Sumala pa diri nga nagapakyas sa mga timaan sa mga bakakon o nagahimo nga buang sa mga bakakong magtatagna, nga nagapasipog sa mga tao nga maalam ug nagahimo sa ilang kahibalo nga binuang. Isaiah 43 verse 25. So mao to ang pipila ka mga bersikulo sa God's promise of forgiveness from sin. Ato sang basahon ang Salmo 103 verse 3. Salmo 103 verse 3. Sumala diri salmo ni pagdaig ni David or pagdaig sa mga kaluoy ni Jehova. Ano ang salmo ni David? Mala diri nga mao ang nagapasaylo sa tanan mong kasalanan, nga mao ang nagaayo sa tanan mong balatian. So si Jehova nagapasaylo sa tanan ang mga makasasala. Diri sa the reconciliation of humans with God, mabasa nato diri sa Romans 5 verse 10 to 11. Ang basahon Romans 5 Romans 5 verse 10 to 11. Romans 5 verse 10 to 11. Sumala pa diri sa mga bersikulo, kay kun sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios, kita gipasiguli, kita gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. So pagkabulahan ta mga higalag mga igsuon, no, nga bisan sa kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Padayon ta nan karon nga napasiguli na kita, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi, ug dili lamang kay kinira kundi nga nagakalipay usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi kang kinsa nakadawat kita karon sa pagpakipinasig uli or pagka pinasig uli. So pasalamat ta sa atong Ginoong Hesukristo, no, nga kung dili tungod kaniya kita nahimo kaaway paghihapon kita sa Dios hangtod karon. So mao na ang usa ka versikulo dire sa reconciliation of humans with God.
Sa basahon sab nato ang 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Verse 5 chapter 18 ngadto sa 21 5:18 21 5:18 21 sumala pa diri og kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. 19 nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip bato kanila sa ilang kalapasan og nagtiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli. Busa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod naghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Verse 21 tungod kanato siya nga wala makasinati og sala gihimo niya nga sala aron diya kaniya kita mahimong matarong nga ana sa Dios pagkabulahan nato mga higalag mga igsuon nga kita makasinati sa sala gihimo niya nga way sala aron diya kaniya kita mahimong mamatarong tubangan sa Ginoo. 2 Corinthians verse 5:18 ngadto sa verse 18 to 21. Diri sa ikatulo, the promise of eternal life in Jesus Christ. Mabasa nato diya sa John 3:16. So familiar kayong verse mga higala, pwede nang dili basahon tungod kay halos tanan nakahibalo naman ini. Kay gihigugma sumala diri kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron sa tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon, so eternal life. Sumala diri sa mga verse mao na ang saad sa Ginoo sa kinabuhing dayon diha mabatunan sa atong Ginoong Hesukristo. Pabasa sab nato dira sa John 10 verse 28. John 10 verse 28. 28 sumala diri o gihatagan ko sila kinabuhing dayon or eternal life og sila dili gayud malaglag og walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong mga kamot pagkanindot nga promise sa Ginoo or saad sa Ginoo mahitungod sa eternal life. Walay makaagaw sumala diri sa bersikulo walay makaagaw kanato gikan sa kamot sa Ginoo. Mabasa po diri sa John 17 at verse 3. Basahon John 17 verse 3 sumala diri ang kinabuhing dayon mao kini or the eternal life ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong pinadala. So mao na ang pipila ka nga mga bersikulo mahitungod sa saad sa Ginoo sa kinabuhing dayon nga makita diya lamang kang Jesus Christ. Kaupat diri sa
a kingdom of God is being here. Mabasa nato diya sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 20 ngadto 21 ug Mateo kapitulo 6 bersikulo 10 ug sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 2. Unahon nato basa ang Lucas kapitulo 17 bersikulo 20. Lucas Lucas 17 20. Lucas 17:20. Ang pag-abot sa gingharian sumala diri. Mabasa sad ni siya sa Mateo 24:23 atos 28 og 36 atos 41. Sumala diri sa mga verse sa 20. Og sa gipangutana siya sa mga Parisiyo kung kanus ang iabot sa gingharian sa Dios or kingdom of God. Siya mitubag kanila, ang gingharian sa Dios moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimad-on nga mapaniid. 21. Og dili usab sila magaingon di ara o tu ara kay tan-awa ang gingharian sa Dios ana ara sa taliwala ninyo. Lucas kapitulo 17 bersikulo 20 ngadto 21. Og mabasa sab nato diri sa Mateo 6:10 or Mateo kapitulo 6 bersikulo 10. 6 atong basahon mga igsoon diri sa 10 mala pa diri paanhia ang imong gingharian pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. May tungod ni sa pag ampo tudlo ni sa Ginoo, may tungod sa pag-ampo. Diri sa Mateo 3 bersikulo 2. 3:2 sumala diri sa mga bersikulo. Siya nag-ingon, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaya sa iyang pag-ingon, ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, kultira ninyo ang iyang mga agianan. So mga igalag, mga igsuon, mauni ang pipila ka mga bersikulo may tungod sa good news or sa maayong balita. There is a God's promise of forgiveness from sin, the reconciliation of humans with God, the promise of eternal life in Jesus Christ, and lastly, the kingdom of God being here. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless you. Mayong gabi.